Hi guys, I'm with Troy Troy. Ala na? Ala din siya. Hi guys, so karon is mag-restock na pud ta sa mga konsumo sa ato ang baby Troy. So muna yung gatas guys is 26 gold. Yang Cerelac, muna yung pagkaon niya na. Tapos dili pwede nga balik-balik ang flavor kay mapulan siya. Pero dili kay siya ganahan jud ani, mas ganahan siya aning gerber. Ang iya pong ganahan na flavor is kaning carrots o squash. Mao nang pag mag-restock mi among ginapalit jud is ang squash ug ang carrots. Usahay na ay banana pod og apple sauce. Pero naalan jud unta koy dakong time no, mas prefer jud na tong ako jud magbuhat sa iyang food. Kanang fulfilling gani kayo siya no as a mom. And sa iyahang wipes is among ginagamit is ang Yobo, and sa iyahang diaper is Makuku. Nakapalit ko sa mall og buy 2 free 1. Nagdagdag na lang pug ko og bottle niya. Hi guys. Si Troy. Hi guys, I'm with Troy Troy. Kay nakadawat man si Mami og gamay bonus guys. Napalitan si Troy Troy og mga bagong uranay. Uranay ray ma-afford. Napalitan si Troy Troy og bagong uranay guys. Ara, oh, ginawa Troy Troy ay. Bago yang uranay guys. Tawa po Troy, tawa po. Ay, kurik. Ano siya? Muna yung bagong uranay ni Troy Troy guys. Tulok ka buok. Napod siya sando kay igang man. Oh. Init pa ng panahon. Napod siya pajama. Tama ba ni sa imo na? Og na siya. Cute kaayo yan sa nina guys. Ara ang taklob guys. Oh, ito sa luto na. Kabalo na siya motindog siya lang. Naman guys. Ay! Ato lang si Pitan. Na, si Pitan lang na siya ni Mami. Ano sa nina guys? Takloban lang sa nato siya. Ala na! Ala, dili siya! Dili siya! Dili ka? Kasi gusto na to. Baka-baka ang style. Gwapo man nina. Huh? Moo! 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 Sukat ang tanan nini muna. Ilan sa ninyo isukat guys. Oops! Oops! Unahan na siya pa sa lubong. Dara, cute kaayo. Short, short. O, nga pa isa. Favorite color ni Troy ni. Si Pikachu. Pikachu ba ni? Yellow man. Taklob na to. Ay! Nagunitan. Taklob na to na ka. Ay! Ka-cute! Sa bata! Ala! Batay sa kuwala niya. Di magsilbi. Ay! Ito dito? Na, perminti yung na magbonus guys. Oy, kay perminti mapalitan si Troy og mga bagong oranay. Sukat to ni mo na? Sukat ka? Nan ka ni yellow. Ano yung favorite color niya? Dara, dara. Wow, favorite color ni Troy. Asa imong gusto na? Kani? Kabaw or kana si Pikachu? Bitaw be. Tadaan! Tadaan! Hi guys! Ako ang kabaw. Para guys, ang kabaw. Ah! Alam din! Imuta sa kabaw. Uy, kabaw na naman siya mo stand. Oh, stand, stand. Di na ko gunitan ha. Ay! Ay, imuta niya. Ups, no? No? No, no. Ikaw, ikaw. No! Ano? Ano mo kayo buot? Uy, bright dyan siya ay. I know. No, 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 no. No, no. No. Bright taan yun niya, uy. Sunod adya ka. Bago na niya mag-ibig. Wala, wala, wala. Ara, yellow, oh, yellow, oh, oh. Favorite mo. Ay, hindi na maok. Bright, pero piting. Na? Kanain mo? Ga. Ga. Haman imo kana lang? Ga. Ga. Oh, kabalo na siya og letter sound. Sound sa letter G, no? G. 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 Og kabalo na siya mag ABCD. A for na ikaw na. A for A for A for dadan. A for dadan. Ah, tawo na ka? Na hi guys. Hi guys. Ay, vlogger jud ka na. So bye na guys. Mura to among i-share sa inyo ha. Na siya mga cute kayo na kuan.